everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Estranyo sa gugma. Wa ko'y mambitar sa tong kasal. Kaya wa ko'y kaila din he. Tuwa taon sa isla akong kaila. Sultihi lang ko. Kinsa man nga taga-isla ang imong imbitahon? Ang imong inahan? Ayaw ilara akong inahan, Arnel. Dili mahimo mahibaw nga akong inahan sa kagubot sa mga kinabuhi ni Lily din he. Kalma lang, okay? Okay, sige. Lainon ako sa papangutanan nimo. Okay, ngunini. Unsay makalipay nimo sa adlaw sa tugasal sa simbahan? Oh, ha? Ana sa kanimo pa-cute, ha? Pag-unahuna diha kung unsay makalipay nimo sa tugasal. Way makalipay na ako sa tong kasal. Kay fake atong kasal. Pida nimo, unsa man kang sultihan? Di lagi fake ang atong kasal. Na unsa man ka? Di makakasabot oy. Mahimo ba? Si may mo ba? Di na lang ko mangimbitar. Ikaw na lang pang-imbitar diya sa imong mga kaila. Total, si Lily man ang imong gipakasla na kayo na. O dili man ako. Okay, mao magkaha. Sige, kini na lang. Asa man ta mag-honeymoon human sa to kasal. Oh, ha? Ka-cute gid eh. Sus, ay, sigbalik. Ha, nasad? Dagana nimo gahawa pa na murot. Bugal-bugal ha? Wa ko magbugal-bugal ha, serious ko. Kinahanglang mag-honeymoon ta, kay nakasal na ko ta. Og ikaw ang papilion ako sa dapit nga adto ta mag-honeymoon. O gano'y importante pa man nimo ako opinion ha? Nga ikaw man kay magbuot sa tanan? Ha, Arnel? Ako'y magbuot sa imong lihok, pero ikaw magbuot kung happy-happy na ang iskutan, okay? O sige, bisan asa. Basta layo. Bisan asa, basta layo. O, Okay, noted. Bisan asa, basta layo. Okay, adto ta mag-honeymoon sa... Okay, adto ta mag-honeymoon sa buwan. tanaw mo na ka kumanulti. Wala dyan ka may problema ni Lily anay mo sinultihan. Uy, nga nang maproblema man ko niya. Bahala na siya sa iyong kinabuhi, uy. Pero tuwa siya sa inyo. Usaw naman lang kung mag-isulti ni si mong inahan, be. Ay, kahadlok. Dili siya musulti kang mama. Nga kaluhan ni mo siya. Kay kung buhato na niya, mawagtang na ang iyang alas nako. Kay oras nga may bawo si mama nga kaluhan nimo ang ako untang pakaslan. Dunay laing mahitabo. Mapugos siya sa pagsulti ni mama nga iyang gilayasan ang among kasal. Ug ikaw nga iyang kaluha ang nag-antos sa akong kasuko niya. Ug dili na buhaton sa imong kaluha. Kaya nga ako nang inahan ang mamahimo niyang kontra. Oh. O diba? Gusto ka. Mana, gamit kay nako akong utok sa. Mana, tagsar ko masayop dalya. Timan igi na, tagsar ko masayop. Okay, sige. Balik tas atong kasal. Usa pa man gyud. Usa pa may hisgutan. Daghan ang pangutana. Usa pa may gusto nimong mehitabo man sa atong kasal, ha? Nanakit nila akong bukong hinigda. Pero wapagid pa ulit si Arnel. Hain mga siya. Hain mga silas dalya. Oh, hala. Si Dalia tuod. Kiyunsa naman kasi ni Chiker. Pero... okay na tito si Dalia, uy. Fighter bitaw to siya. May nanugtok. Kinsa man ka nanugtok? May langot ako sa adan na ni. Nalag na ko ang portahan. Ako nablihan. Oh, ni aka gidi ay? Nganong misika man ang imong mata, Lily? Dili ka makatuo nga ni anasab ko sa bahay ni Arnel?
Awan sa man, ikaw ba nagkuha sa sliced bread nga akong giandam para kang Tita Corazon? Oh, hoy naunsa man ka? Nga misiga man lang na imong mga mata? Tubag ako, nang hilabot ka sa akong pinalit? Ha, Lily? Oh, ay! Panuway ka, Lily. Hapit ko malugpitis imong kayabag, ha? Maldita ka da. Miss Ibon, ay lang pagwahil din ma'am. Kay basig, kutasan si Madam Corazon. Ang panuway! Kalma lang. Ay lang mo pag-away. Kay, dili pa ito mapauli si Sir Arnel. Unsa? Og nanong nahibaw man ka? Awa? Ako nag-away man sila. Maong nahibaw ko nga, di pa siya mapauli. Maayo rag magkabuwag na sila. Ayang pagkapanira. Oh, ang sabi natin, kumusta na yung pagpaniid? Ay, siya kay pagpanira, wagi ayo. Wagi siya mauli, jigger. Nagpaatbang ko sa ilang gate, pero wagi may abot nga auto. Di siya matabong maglakaw sila, Dato ko na sila. Tabagay ko hunahuna, tiyo. Una siya may ako katamang mo. Di ko hangin yung utok ko, dong. Di na ko makaunaw na og taro. Di ko mo tuong matiguang ang utok, tiyo. Oh, Kinahalang mabawi ko si Lily. ako pa niyo mo, jigger, no? Di na lang tamang labot ni Lily. Kay tuan naman to sa maing kamot. Ayaw kong sultig magkapilis ko utyo, ha? Usay mo ito yung pasabot, ha? Ngangilad yun ang kahimtang ni Lily sa kumakamot, mo ba? Sumagod, but anta naman. Hindi pa bago sila ininitabo niya uban niyo mo, ha? Hindi pa ba? Nanelbisyon naman siya ni mo. Kay gaan ka man kay kamot. Dili bugat. Gawas pa, gibuwagan naman kaniya. Di na gyud tumubalik niyo bisag Bitaw, di gano'n mahimo. Hindi siya mabalik na ko, Hmm? mamatay ko siya kung di siya mabalik na ko. Samot. Buhi o patay. Kanya tanawa. Oy, ayaw pagdawat o patay na, oy. Naunsa man ka. Baitan niya patay, bugnaw niya ba niya mo dawat kag patay na. Maglubong na lang taan ng kalaki ni mo dog, patay mo niyo patay. Makagusto pa kag, makaluto, makagusto naman. Makagasto pa kag kapinyan niya magnanay patay mo abot din Naunsa ba daong ka, oy? Gusto ni ka mo palit og kape. Plag din niya to si Lily, oy. Pangitaglaing babae. Di lagi mahimo, tiyo. Si Lily ako gusto. Si Lily! Kanindo din sing-sing nga gipalit ni Arnel. Isip pa among engagement ring. Pero, ano iya pa man gihimo, oy? Ano iya pa man kung gipasuway usulob ni? Magsakit-sakit lang ni sa kundugan kung magbuwag na mi. Kung iya na ipanular ang among kasal. Lain na ko utok ni tuhan na, oy. Lakot. Ay, oy, ano mo pa akong kamatog diha? Da, sagdi lang ko diri, oy. Doon na lang ko yun-huna. Sa may mong ginuna. Sa pa, di ang kasala to sa simbahan. Oh, nga naman sad. Ano naman sa'yo nasuda ng utok ni mo, ha? Kung nagunahuna ka nga ako ning iatras, is may nang may baw ka, nga mahinayon gyud ang atong kasal. Pero, Kung ako pa ikaw, pag-enjoy na lang sa pagpangandam sa atong kasal. Una-una nga malipayon ka. Kana lang. pero unsa man ako pagkalipay ining nga Ining nga unsa. da, wa oy. Siway. Wa, Lahusa. Kung di na nimo lahuson og sulti, aw, di ka makatog ron. unsa ka? Nani sa kanim kinaiya da, mura ka yabag. O nayabag na bitaw ko karon. Dagan ako gipang desisyonan nga dili angay desisyonan tungod nimo. Ay, ngano ko taon nga kung mapasangin lang nimo ana nyur. Tungod kay mo na tinuod. Usahay maglibog ko. Kung tarong pa ba kog utok. Kung mauna-una na ako ang gibuhat sa imong kaluha diri nako, makaingon ko nga husto nga akong gibuhat. Ug unsa man ko ni husto si mong gibuhat karon ha? Tanawan ko tarong baka. May gasto kag dako tungod sa fake na Ay kasal. mo bag mo hilom na lang ka, ha? Dali diri, dali. Sa dali. Tupad na ako, matuog na ta. Ha? Unsa ka siniswerte? Sabi diha oy, kamalipong. Nalipong na gyud ko. Mga pataka na lang kog demand nimo. Sige na, matuog na diha. Di pa ko katugon oy. Kampi ko dali. Oh. Ah. Sana mo sad na? Si Lily? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe